welcome sa programa Talk to Papa. Pizza 11 sa Marso. Fire Prevention Month. Yan, Women's Month. Graduation Month. Okay. Basta mga month, Ron. Anyways, mga kabarangay, join us all the way 3 in the afternoon. Talk to Papa with Papa Joe. Papa Litoy! And of course, ang atong Papa Tek, wala na ko si Papa Danny. Anyways, mga kabarangay, 2323749. Or 261 naman ako. 345-1473, Papa Joe. Yan. And of course, pwede mo text ito ang text line ng 0-961-59850. Yan, pwede po sa cell number 0917-813-4507. Yan, mga kabarangay. Hello sa ito ang first comment si Jeffrey Villamor 5, si Chichikoy, o si B Cub. Yan. Sa USA. O si Judy Lien sa Hong Kong. Yan. Okay, mga kabarangay, live tayo sa Barangay RT Cebu, Papa Joe Cebu. Papa Joe and Papa Joe. Andos pila ni Papa Joe, mga kabarangay. And dito ay Batok Pen RT Jack. okay, sige mga kabarangay. Unang caller. Hello! Hello, maayong unto, Papa Joe. Jamael. Si Randy ni Papa Joe. Si Randy. Sa sorry. Tagaliluan. Oo. Kumusta din sa Liluan? Super init, Papa Joe. Super init. Oo. Adi butang nga nag-super radyo. Of course, Barangay RT. Yan. Okay, Randy. Naniyon to na ka? Wala pa, hapit ha. Oo, dyan kalimutan pa niyon to ha. Yan. So may mo ang kuhan, pangutan na karon. Mangutan ako, Papa Joe ba? Kanin tawas, Papa Joe. Minahuno ni siya o? Kanin tawas ba nga murag Oo, pwede na siya kuhan. Minahon, Papa Joe. Oo, pwede sad. Mineral mo na siya. Nasa Kasi ibang... naman lagi ko na may tapon, na ibayulit na Oh, depende na sa iya pagkaluto. Nga naman na siya. Augig practice na din. Dilisan. Nga. Inganin ni siya, kaya mga minerals, for example, kaya mga carbon, once ka initan na siya pag-ayo, mo crystallize man sana siya. So dili gina siya yung nanay pagkakuha sa yuta. Di, ingana gina siya, bato gina siya. Bato gina siya. Amo ka na mabalik yung bato mo na siya. Oo, na-deposit na siya, mabali, naana sa iyang, mada sa tubig, ingana, yung ma-deposit kilid. Yan. Oo, kung natapunas yuta, di mo na, minahon ni mo. Oo, klaro, ana. Salamat, Papa Joe. Okay, salamat. Ready? Ay, ito sa ito ang text line. Nasa malimutan. Sa 12, Papa Joe. Okay, sige. Hello! Hello, Papa Joe. May unto. Yes, may konto mo diya. Kisa ni Paliog. Tricia, Papa Joe. Hi, Tricia. Okay, Tricia. Kumusta? Okay lang, Papa Joe. Okay. Tricia, naghilak mo ng bata. Nakakaon na na. Hindi ka panipanood to, Papa Joe. Dani. So mo na mo. Nagkakaon na. Bata na. Ring mo naman. Ay, hindi ka Ay, naman bata ni Papa Joe. Ay, bata din. Oh. Ano mo ring No, no. Away, Papa Joe. Not now. Okay, saan may pumuntahan ni mo? Kuan, Papa Joe. Ang kaon paglikay sa mga taong kuan walking CCTV. Walking CCTV. Oh, kita. Ang pangutan na diyan, ano nakabaw nag-walk sila? Mga walking CCTV. Oh, di man darami ga-walk. Oh, mao gani na sa paglikay, ga-walk man kana sila di. Tadi kay kasugat di nga naglakaw, di ba likay ka? Oh. Well, ada gina siya day. Ay na lang na panambalingan ng mga storyas, mga silingan nimo. Kung wa man gani kamatuoron ng ilang mga tabi-tabi. Di na lagi patsin ang Papa Joe. Oh, okay. Ilaha man yun ang kuhan. Ilahasan ng mga Kalipay. kalipay. Lingaw nila. Oo, Jud, no? Lahat po Jud na. Bata na. Oh, iring. Iring na mo dito, Papa Joe. Oh, iring naman gito. Okay, sige. Bye. Bye. Yan. Uy, sunog daw ako sa Talavera, Toledo, no? Karon lang, Papa Joe. Yan, oo. Kanya, kaganina, nako'y nabasahan, no? Karang maldumal kayo itong hitabuso sa ka-16 anyo sad, no? Nga, ambot kung pamasay konfirmasyon, no? Sa mga kuan,
nga usa ka taga barangay Bangkal dakbayan sa Lapu-Lapu. Oo, nga napalgan nga wala naman ni sapot sa pangubos niya. Gatuwa ang mga tao, primerong report ani nila sa social media. Kay nadunot na kuno kay kalabira ng naong pero gipanitan. Gipanitan Papa Joe. Oo, naagyo ni I don't know, obsessed siguro ang kuanan ni murag wata ka psychological problem ba. Simple, Papa Joe. Oo, yan nga na. So ingat taon, bata pa ba taon kani so kanyo mga dalagita diha kung sa pananaw mga anak ninyo diha. Inyo ginabantayan permi yun. Okay. Lapitas na mga kaigsoon na karoon nga nagtrabaho. Mula giningon nga relax-relax lang mo sa trabaho. Ay palabi ha. Kay di na pagkita itong magtaganan. Tanawa lang ito ni Tabo to ni Aning Chocolate, di ba? Oo, Papa Joe. Pero believe ta niya kay maski sa iya katapusan ni perform og professional kay siya. Maski nag-listen siya ginahawa pero mo lagi na nga sometimes sa atong makalimtan na to atong health mga kabarangay. Lisod na. Kaya naging akay babasaran Papa Joe atong lawas. Oo, kung kapoy pahuway. Oo, yan. Okay. Hello! Hello, Papa Joe. May udto hapon. Maingon to hapon mo diyan. Isa dito. Si Arthur ni, Arthur. I shall return. I shall return, Papa Joe. Papa Joe, naku, ikaw pungutan na regarding itong sakinan. Oo, sa Manator. Kuan, Papa Joe ba? So na auto o... Auto? Ang aircon. Oo. Alam yung motor na aircon, no? Okay. Kasi may itong iniki pa na ako, Papa Joe ba? Kasi medyo, may pagka-brand new na siya, ang skin ng mo po na siya 2 years maning pangidaro na niya. Pero ang aircon ba, di mo kasugakod sa inito sa kinan, Papa Joe? Mo ba? Musik na di problema sa aircon Papa Joe? Well, ano ni siya dong, no? Diyan naman sa problema kanong aircon dili sa masugakod ka sa sakyanan. Para sa ato ang mga kaigsunan ha. Sige. Labi na ka ng mga tipid kita o kanang gasolina ba magsitag pangabli. Kunya dili kay nato kanang frequent nga panlimpyo sa sakyanan like pa-vacuum. Ang kanang mga gagmayng abog anak niya pwede na siya masuyop dito sa no? Sa iyahang fan nga mutabon sa filter. O niya muuba na siya dito sa mga filament, muabog na siya, mo ice. Mo nang dili kay siya bugnaw. So kinahanglan imo gyud na palimpyuhan sad. Regular Papa Joe. Oo, or kung kamo ka gamay, tanawon mo na sa ilaw sa mong compartment. Dayon. Kasi garan sa kuan karon, mga sakyanan ingana naman sa ilaw sa compartment na adihay kanang kuan kanang tawag ni filter. O ibtan na niya limpyuhin na kay basin og di kalapos di kasuyop kay hangin tungod sa abog na ba. Okay. Eh, kaning ako sa kinan ko, ipalitan ko ni bagong filter, bago na gini filter tanan. Pero nalimpyuhan mo mga aircon mo na. Ipalimpyuhan ako ng aircon, nablihan na gining aircon, naglimpyuhan kay na sudlan ko ni ba. Nasudan ako sa? Nasudlag ilaga ba? Ilaga. Aircon nang dapit. Basin gi divers sa ilaga ang aircon dito siya nagpabugnaw. Pabadyan ako itagawa pungutan na ba? Kaning muluwag tubig ako na siya gitris karon ang yang kuan ba kuston. Inya muluwag tubig pa po. Normal ba nang muluwag tubig ang atong aircon? Ang imong aircon muluwa og tubig? Oo, muluwag tubig. Mo lagi na og isulti lagi mo lagi hugaw na ice na. Nag-ice na. Hugaw na sa sud. Gilimpyuhan na limpyo-limpyo na ng filter na pero wala na limpyuhin ang katong mga kuan niya. Asa pa Papa Joe? Kanang condenser. Dilisan. Oo. Kaning murag kuan niya ba? Nastumus ko nila binabi. Hiyas ko nila. Sabi sa yung fan Papa Joe? Dili. Auxiliary? Dili siya. 3 words English? Yes, English. Kanang dili ang condenser lahi na siya. Kanang yan dryer na tumus ko nila nga. Dryer? Wash dryer? Basta kita ka ng kuha na niya. Evaporator yan. Evaporator di. Evaporator yung problema niya di. Kundi lisa ng evaporada. So alam mo ang evaporator kasi lagi mga abog sa tiil. Masuyop dito, mamilit ang abog. Igumana na tungkol sa humidity mubasa. Siya nagbasa niya tungkol sa bugnaw na sa sigig dagan na sa iyang coil na niya. Muayos na siya so wala na
wala na ka na nga hangin nga masuyop nga mulapos kayo mo nang hinay kayo nga buga nga hangin ikadugayon mo kaya nagsaba niya tubig na mo gawas. Okay. Nga, papadyo, unsa kay mayong buhaton na ni, kining ako Baligya. na sa Polimpio na ni. Ha? Baligya. Unsa kay mayong buhaton na ni, ako ni Polimpio ng... Oo, ibalipyo ka na may thorough squad yun na siya, cleaning tanan. Tagtangom ng dashboard. I-sure lang nga, i-only ang mga wire. Kasi dili na ibalik ba, magugba na noon. Adi mo siya magbuba. Namo kayo mga technician nga, wala ka ba, labi na ka ng mga bagong klase ka stereo ka ron. Dagay ka na siya mga jack sa ilaom. Side nagmamuli, maglibog uli. Tao na, bahala ka na. Sagda na lang. Kaya na itong screen diri. Oh, yan. Kaya naman na siya mga connection mo, daghan kayo, labi na sa remote sa mong Monabella. Daghan na ginakuti-kuti eh. So, muna nga, careful. Make sure yun ka nagkamawa mo kuhan, ukap. Sige po, Jo. Salamat kayo po, Jo. Oh, tapos tingin lang ha. No guarantee pa to siya. Pero marag tanan ako marag ingana. Ako ni paliliyo doon niya. Patanaw ko nga doon sa kasa. Ayos sa kasa ka ng sa aircon. Naday mayo ang aircon sa kasa day. Apil day na day. Bot lang ka pa. Naamo ko na sila. Gawas. Asway lang. Okay. Lutaan na lang niya. Sige po, Jo. Salamat kayo. Percentage of fee, uy, 500. Ay na ni Vivian Pesquera. Di ka nagtanong na ito karoon. Nagkasalamat. Yes, ang blower, Papa Joe. Yes, oo, ang blower. Kinalasan na siya lipyon. Kaya magkaabog lagi na. Hinay na kay tuyok. Remember, sa ma-accumulate ang abog for pila ka years, mo add na siya pila ka pound. Oo, or pounds na gani. Kaya mapilit ang abog na. So, hinay na siya mutuyok sad. Usahay, tanaw sa mo mga filter na. Kung ba maapilog suyip ka ng mga papel. Nga mo babag. Pwede pa doon na masuyop pa na. Yes. Labi na ito sa naka-experience ko na mga dahon. Mga dahon? Oo, mga dahong laya. Yan. Tubod sa naugang sapat. Hello! Hello, may kanto pa ba, Jo? Ito naman yung lover girl. Labugay. Labuga. Oo. Sige, Papa Jo, ang tanong. Bukad. ano sa'y meaning ng Oasis of Love, Papa Jo? Sa Uwishi, boy. Oasis. Ha? Ayun ang Uwishi kay Uwishi. Kuha na. Delicious na sa hapon. Uwishi. Oasis siguro na. Oasis? Gano'n siya kanang grupo sa mga Christians. When you talk about Oasis, mura na siya kanang lake ba nga nasa desierto. Anded pa ba siya? May tubig ba nga. In the middle sa desierto na tubig, Oasis na siya. Gano'n, musod ka. May pa. Ditoan ka ng Papa Jo, invite Why not? Oo. Yan, nindot ang mga about sa Christian Life Program. Ako nagkatabang sa iya ha pa ba siya? Okay, ang anak may kamero dito niya. 30 sila niya. Mato ni anak man siya nga kanang, ma, pwede riya ka dito, ma, kanang nahugbag ka ng visitors. Yan na. Yan, oo, waman diskriminasyon ng mga Christian Life Program. Pero mo lagi ni anak siya nga, ano sa kay meaningan ng Oasis man, no? Hindi ka pangutan na dito. Gingala na siya. Okay? So again, Oasis meaning to say, sana siya sa mga fertile nga spots sa desierto. Fertile meaning to say, despite sa kainit, kada siya lugar, na ay tubig, na itanom, nga na Oasis. So kung may Oasis of Love, so meaning to say, fertile nga lugar sa gugma, nga na ba? Okay? Okay. Salamat, Papa Jo. Okay, mas alright. Sige, bye. Okay, let's go, mga kamaragay. Okay, Doris Jeromo Molde, hi Papa Joe. Nice seeing you again in your studio. Ni Bagets lagi taron Doris ni from Lawaan. Bagets ko taron pa ba siya? Silitoy Bagets. Ikaw pa ba siya yung pasabot? Oh, me? Come on. Sa'yo mo man naka-address? I want to believe it. You believe it. Okay, let's
Let's try to defy age. Hello? Ito Papa Jo. Putol-putol sir. Kisa ni Kalpileo? Kisa ni? Kobe Papa Jo. Ha? Kinsa to? Kisa ni? Kobe sa bukan. Kobe. Oh, Kobe, ang tanong. Papa Jo, kumang mahawa rin ka na Papa Jo. Karong alas stress, mahawa ko din. Sana ito sa imuhang sa kuan ka ng YouTube. Mukag na maalam naman. Sa YouTube na maalam na. May gulay. Oo, kasi bago taon. Bata pa ko. Maugi pa ba Jo? Mamaalam na, namilit na ako. Di na takatong Papa Jo. Ha? Di na takatong gani og kanang tok-tok papa og Napa may tog to papa, kumawa ako si Papa Litoy. Ako na lang siya, di ka maminaw na ako. ala kay si Papa Jo. Lagi ko naman. Pagod na ka ng wawawin Papa Jo niya. Wala si Willie pati. Mau ba? Maging na ginaba ba Jo? Kanya I understand. ang barangay love story Papa Jo ana. Sa Litoy kaya pumabasa. Papa Marco, gusto ka? Okay, labot na to Gusto mo? Papawarin ko ko. Try naman niya pa ba Jo? Oo. Yan. Sige, may ilan na. Well, may ito nakakap Papa Jo. Sa? So, ikaw di mo dahil ug napamgan itok to papa. Mo ba? Pero dili mas na panahon nga kita lagi. Kaya mo nag-ingon nila nga walang forever. Anyway, sige lang. Kita-kita na tapuhon. Sige Papa Jo. Sige, bye! Yan. Okay, sige mga kabarangay. Sa ito mga kisya nag-drive ka rin, drive carefully. Kung naabot mo na, tabot traffic niya. Pasensya lang. Sabi na kainit ka ng mga kabarangay. Labi na magkuwang sprayon ninyo ang aircon. Dati bugna-bugna gamay, bro. Di ka ginawa. May pa mga blilis bintana. Ay pa ba Jo? Yan. Gado pa sa mga sakyanan doon. Yes, oo. O ba sakyan na, para lusot ang hangin. Puslutan to paludo. Siya. Nakikita na. Gabi sa bintana ni Kuya Bill, na paludo. Boy, boy! Hi, ako si Moymoy. Ako naman si Roadfield. Kami ang Moymoy Palaboy. May problema ka ba? Alas 12 na. Itok to papa na! Number 1! Hi, this is Andre Paras. May problema ka ba? Alas 12 na. Itok to papa na. Number 1. Hando sila sa usang problema. Thank you! Nalingaw pa ko sa akong pagsayaw. Ko'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paligid. Ako ngayon'y nag-iisa. Sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan, Barangay RT 99.5 Induta. Sa ilalim ng buwan. Sometimes mga kabarangay sa kinabuhi lamig i-relax dyan. Magtanaw-tanaw ka ba sa buwan. Klaro na sa timo ka na bang mausay ka ng pagkuhan sa buwan human sa kuano ka ng mawa ko sa na himat yun. Imat yun ka nang kuwan pa ba Jo? Si tawagan. Kasi tama, no moon. Sabi na, no, kung may buwan, sabi na mga no moon. Labi na ka nang magtanaw ka sa hayag sa buwan. Dagang kang may imagine anak ko Oo. Jo. Yan, under the moonlight. Ha? Uy. Si Joanne ni siya nga medium na ni. Medium din ay mo. Sakto na sunod na medium na ay. Sa meaning pa ba Jo ni gamay na jud ka. Hala no.
Okay, goal is to. Okay, sige mga kabarangay. Problem to, may mga problema diha. Ipadangat na ninyo mga kabarangay ha. Ayan. Okay, sige. Sa ato mga kaigsunan, hinahinay mo sa kuha na kanang inyong pagmaniho. Labi na og dili mo swito sa agianan. Okay, nanay problem niya papalitoy. Kung pa may naabot rin pa ba, Joe? Pangutahan na pa man yan. Okay, natay problem rin papalitoy. Are you ready? Ready na po, Joe. Okay, kadit sa hangin ito sa nga kuha na rin. Natambalan na ginang mo ang kabugnaw dali. Oo. Hindi, na yung na dali kung dako pa ko ng mga fog light ko, no? Nambud dali si Kuan. Si Cap Grey Ground. Nagkanan ng tanaan na po, Joe, about sa to. Well, actually, yes. Dakop yun siya. Yan. Yan. Maski mo pagasiga ko na po ba, Joe? Yes, ipton ko na muna siya. Yan. Mau na. Kung alibutang na si mga helmet. Kaya na, ato yung takol mga kabarangay. Daga, magminato ilti. Oo, yan. Basinog na yung mga, kung ano, mga enforcers ka makahatag na ito kay Diana. Clarify. Oo, yan. Ano problema pa balitoy? Handos pira sa usa ka problema. Mayong ito, Papa Jog, Papa Litoy, please advise me. Unsa man nako ani. Mura namang hinuon og natuok sa relasyon. Nako sa akong duha ka, sa among duha sa akong bana. Murag wa na ko'y freedom. Maglisod na ko, Papa Joe, kay muingon man siya nga mag-agad na lang kuno siya sa akong desisyon. Matarong pa magkaha niya nga mo pa nag-ipon, Papa Joe. Halos kada adlaw na lami maglalis. Ayaw lang i-mention ang akong ngan. Okay, so ang iyang unang problema, Papa Litoy, pasinog nakalimutan niya, iyang gisumpay ni karon. Ang iyang problema is that usaon man ako pag-adjust sa kumbana nga usahay sa puton kayo. Dali ra kayo masuko og maglagot, Papa Joe. Pero usahay sad. Maayo sad kayo siya og buot. Makulbaan na kayo ko kung maglagot na ni siya. Kay manghagis dayon, manlamba dayon. Papa Joe, kanang nanasis kalagot. Ingon ani gyud ning relasyon, Papa Joe. Kinahanglan ba gyud di ay na akong antusan o sakripisyo? Please advise me. Sumana ning sumpay karon. Mura na siya kunog natuok. Yan. Yan. I don't know kung kasado mo dahil. Please text me again. PM me again kung kasado mo. Kay kung di mo kasado, siguro kung di ka madagid, give space lang sa. Pahuway lang sa mga na inyong relasyon. Kaysa init kanyang basin niya noon unsay mabuhat ninyo, iniglamba niya sa pultahan, malambahan pa lang kagapil. Oo, delikado na. Pwede, may tabo na pa ba, Joe? Oo, or basin naghagis na niya, inigpatid niya sa lingkuranan, punta lang ni mo. Yeah, pwede kayo. Naku, amigo na inana pa ba, Joe? Oo, nasa. Kunya ka na mingon siya ni mo nga, mingon man siya nga mag-agad na lang kuno siya sa akong desisyon. Di mo decide ka. Maybe dili pa gyud siya nga naka-ready. Maybe love ka niya. Maybe kinala pa gyud siya og kana bang time nga iyahang mapangutana ang iyang kagalingon pag-ayo ba. Kung unsa man gyud. Basin nabaguan siya sa kaminyoon nga ingani din ning responsibilidad. Kaya kanila bang magminyo ta kung usa ka responsable nga pagkabana. Di na ba gyud nimo malikayan nga daghan kay kag sa gubangongon. Ari ka diri kung nag-abang mo, abangan sa balay. O sana. Oo. Bayad sa kuan. Ako so mo pa ba, Joe? Oo, kuryente. Yan. Yan. Di ba, Papalitoy? Tiluod na, di laliko. Ano naman na zipper mo, Papalitoy? Kuwawa. Lahi man. At hutangan na yung zipper. Okay. Unya, kanang gastuunon, basta nagkaka, pwede ka, kuan ba, gastuunon labi ng mga anak.
Nya nam ko ba mga lalaki nga wa maanad ba nga susing ani dili kapuyo eh. Sige tagkayod ani atong kwarta adto man padung ani niya. Wa man di ato may pamaulitaw ta kay aksesoris. Bakit patagyan mo Papa Joe? Blue water naman. Oh, ni message na ako siya. Dili pa may kasado, Papa Joe. O, dadaram nila. The more nga tagaan ano lang ipamugos ang imong kagalingon na ito niya, okay? Basit, mao lagi na, basit og nabaguan pag yun siya, bawa yun siya. Or dili yun siya ready pag yun nga magigminyo niya para di siya matawag nga irresponsable. O nasa baruganan mo na, nga ipadayon ninyo ang inyong relasyon. Pero wala yun ang gugma. Mao yung pait nga na. So, mao ni siya papalitoy, mga bata pa, Tanaan mo papalitoy, mga... Sige Papa Joe, tanawon. Napanis mga 19, 22, ana, na that plays around. Yeah. Asa may picture siyang bana dali. Sige. Kami putang yung picture siyang bana. So, Mo na yung bana. balik-alipin sila Papa Joe, no? Most ko na yung bana. Naku. Big na Papa Joe. Oo. Just mga bata pa yan, mga frat-frat pa mga picture nila. Well, more na siya ako kasulti ni mo day. Ay, gipamugos kay labi na og di pa ka o pa mo anak. Mas may papaway sa mo niya. Kung kamog yun, kamog yun. Yan. Again, lisod ka nga na mag-isagis. Hello? Hello? Hello, mayungod to. May to si Ato day. Hello, Papa Joe. Kisinganin mo. Si Betty. Betty by night, by day. Si Butchoy. Betty, Hello. nag-aasa mo ka. Nagkama manok diya. Oo, dahan tubig manok, Papa Joe. Na ako sa kuan ako sa lagang o kanya car. Actually nga naglandos buro. Mangayat ako advice mo or kanang Sure. Ikaw pa. tambag, Papa Joe. Kung di ka sa advice, ano ka sa tambag? Kaya ako bati. Ilan may edad mo, Betty? May edad na sa Papa Joe, mga 34. 37. Okay. Unya, karon, usap na mo Kanang kinabuhi. akong pangayon mo, Papa Joe, is kanang advice na gano'n or tambag. Advice or tambag, no? Kanya. Magpili lang diya. Sige. Kanang about sa ako ang kuan boyfriend, Papa Joe, No, ano man? kanang karon kanang bulag naman jud mi nya. Gusto tan ako kuhaon ako ang mga kuan ba kanang nalata ko'y kuhaon niya pero dili niya ihatag Kung sa may kuhaon ni mo niya? kanang ang ako ang mga butang. O sa mga butang personal o butang nga hinatag ni mo suod sa relasyon? Wala na ko ihatag niya Papa Joe kanang ako agito nga kuan. Ako agito nga kanang butang jud. O sa mga butanga? Kanang ref, TV, wala pa na ko ihatag niya Papa Joe. Sa nag-ipon pa mi. Mau ba? Ganun di mo Na ako'y mga butang nga hinatag niya pero wala na ko gibawin. Kasi mga butang nga Papa Joe ako ara gito. Basta katuwa siya nga inyuhang duha, muna mag-conjugal. Ay, ako agad to. Dili niya iuli Papa Joe kay naamugod sa iyang boarding house. Sa yun ra kay nastanan. Oo, naman ka kay mga resibo ato nga napamatuod kay mo ato. Oo, naa Papa Joe. Di ipabarangay ni mo. Mao gani Papa Joe ka na maglusod ang gugo ka ng budiritso ko pa man nga kog tambag nimo. Mo gani bato ka sa barangay. But first, again, last hope ino nimo nga babes or ex kana magstorya ta kaon ako na kay wa man labot sa ako ang gihatag nimo. Katong gihatag na ko nimo nga para imo gito. Pero kaning butang nga di man ta kasado. Wa man di man conjugal property niya ako man pinalit so ako agad ni siya. So ako aning kuhaon. Now kung magmagahi ka, okay, kung magmagahi ka, maabot kita ani sa legal nga mga pamaagi. Okay. So kung di ka, ipabarangay tika. Mabutan akong giingon niya Papa Joe niya. Siya ipabarangay di ko madlok. Adi, wa man nimo buhata kay gatuwa man siya in love kay kaniya. Pero kung imo nang buhaton, mapugos ko siya tubaga na sa kapitan. No, good. In the first place, love did kay nako siya pero
Karon brag naka-recover na ko. Ganong Pero gabuwag gusto basad lang mo? din ako nga bawiwan ako mga butang. Ganong nagbuwag basad mo? Ay, tungod na sad sa kuan sa girl food. Mao gani na. Grabe kay ka ni-invest para niya. Nya karon na magdesisyon na nung kagbawi. So manay pabarangay na nimo, ing ana. So wala man to na ko gi-invest nga para niya papadyo ako alang ba katong nagstay pa siya sa boarding house. Nagstay sa ko dito so palit ko ato. Kuan lang sa gamit-gamit na mo pero wala ko ningon nga iyahan na to. Oh, di klaro lang ato dito daan ito sa barangay kay basin og gubuon niya nun to. Anong kamay mo ana nun? Basin, Gani. basin ilamba na to niya ron. Ilamba, kuha na to. Ilamba din ba? Kuha na. Oo na. Sinalaot ko So, ako mga butang. ano pa may technician? At least makatabang ka. Mga kwartang technician ni mo iligay. Oo. So, ipabarangay ka na ni mo. Para hindi ka tapos kapitan ka. Ano ni mo niyatag dong? Diya, amo man eh. Amo, ano na ka tumag? O siya pagtuon na to. Kasado ta, nga conjugal property, galib-in ta. Nalipay ka sa akong gibuhat ni mo. Og doon natin katubang ang akong gibuhat ni mo pero niabuso ka. Lagan kang dako mo nang nasaad ka sa laing kasing-kasing. Wala. Oh, Jude. Yeah. Okay, sakitan lang jud ko basta akong mga butang. Wa ko sakitin nga nagbulag. May ako lang ang mga butang lang jud akong bawi. Diloy, nasakitan. Nasakitan ka sa mga butang. Nasakitan ka sa iyong panagbuwag. Imo lang gihimong instrumento tungod sa imong garbo ang butang. Pili pa pa jud wala na jud ko love niya karon. Sakit man in the first place pero agwantahon lang. Mo ba? Tao sa sakit ang tutunulan ko. Imo sad. Sino ka nagtubig ko? Excuse me. Di, mara na ako'y kasulti lagi mo lagi. Kay, kumingong ka nga, love ni mo siya, sa una. Kanya, nahog na lang sa itong inyo ando, kay, di na lang ka mo mamatngon ato. Gawas ko ng imong mama, ningon nga, kuatong mga butang dito. Uban na ni imong mama dito, imong papa, imong pamilya. Kuhaon niyo, tagsa-tagsa mo kalsa. Oh, madlock ya pun ka. Mausad no. Oo. Hari ma. Hari pa. Alsa. Oh, di ba? Oh, ha? Oh. For example, si Lito yung laki. Oh, ako ikaw. Oh, sige, ako ang laki babadyo, ha? Oh, ikaw ang laki pa Litoy. Anya, ikaw? Ako si Betty. Oh, sige. Pero mawaw na. Oh. Napamatod na. Litoy! Oh, ha? Uy, babes, na-apply ka doon sa... Naku, hindi ka magkukas ko mga butang. Di na mahimo, babes, eh. Imo mo naggatag sa kuha. Sige, pwede din mo ba yun? Wala ko ako nang gipalit para natin matanaw din rin. Hindi, hindi na mahimo, babes. Hindi, oy. Matay gisabutan. Imo Matay naggatag sa mo, Wala tayo gipirmahan ako na diyan. Ako yung mga resibo din. Dili lagi. Walang iwa kay Lami. Suwi lang. Kurti maganing. Ay, sige pang hambog di. Karoon na mo naka-realize. Sigurado man dyan kung love ko mo Sos, ba? imposible. Nay, bagtak pa lang ni may bro. Bagtak sa lamok. Ay, nagwita ha, babes. Na may laing bagtak diya. Sabot. Mura nagpilok sa lamok. Kaya sa babes, ha? Mga salingan, asahan nyo ng TV. Ay, pagana, babes. Apial nyo yung arsa, itambog to sa tayan. Ay, pagana, panitan di ka ron. Litoy! Babes. Litoy! Magulat! Oh, ana. Oh. Kagwa ka to. Kayo mo ka to yung ato. Akong sawayan Papa Joe. Ay, sus, magtinalawan mga mo nagkatungod. Hadlock siya, Papa Joe. Oo. Pauban git siya. So nga akuan ni Papa Joe. Ako lang gitsang ika ng pagi sa legal. Oo, legal. Oh, ang problema nagmadaka. Ay, dili na Papa Joe. Madaka pa rin si Litoy na sa ikaw. Ni ako laki. O, lagi dito eh. Katra ka. Gato ka mag-escape. Kasi madaka, hindi ko sila ka rin. Sige. Action, Papa Litoy.
Darling! Ay, napabudyoan. Pero magkaba yung pakra. Oh, babes, nanam ka diri. Darling. Oh. Nalagi ko dari. Uy, kanang akong kuha akong mga butang, darling. Sab kayo ko nga. Maram sa kag-others. Ato na rin. Ay, di na mahimo, darling. Uy, ako na ginabuhion kayo. Wala ko ni love ni mo. Ay, suswa, may labot ang sa mandaga nga. Sa ato nang butang diri. Huwag na magsabot og lab. Para na nato malingaw itong duha. Dili lagi, darling. Wala ko nalingaw ni mo. Ay, dali. Unsam na, darling. Dali. Unsam man na. Kani. Vibrator man na. Init lagi. So, dito, darling ka. Dito, kumana rin. Wala. Di na kagina mo bawi. Ay, dito, Ay, darling. init tiyo ka. Okay, hag ka na tika. Mwah! Darling, uy. Mwah! Oh, kaon pa ni mo. Dili, darling. Wala na gyud papa. Asa wala yun, di na dyan ka. Di na gyud. Ang ako na lang yung mga butang. Di na dyan ka. Bahala na siya siyang kinabuhi. Mo ba? Dili na mga kay kana ra TV, napamang ko yung mga kuan dito, mga sounds. Mga sounds. Patukuran tingag sounds, darling. Ya, kuan man kanang with baffles man to. With baffles pag yun, no? Pandayan ka po tingag baffles. Kablanitan ako ang lalaki. Nya, Sige, papadyo. Mastorya tayo mambawion niya. Ako ikuan mo. Sige, ako laki yung mag-inisog ko. Kamu na sa duha. Masama niya mo pagsulti. Oh, kung may tawag ninyo duha? Babes? Ha? Kung tawag niyo duha, babes? Kuan bibi ko. Baby ko. Sige, ako baby ko. Tawag ako baby ko. Oh. Betty. Ganong aniyaman ka? Betty. Hello. Ako ang lalaki. Wala ka tingos biti. Oo, ako lalaki ba? Pero ma-practice ka ba? So Pagtinawag Yes. Pero ma-practice ka. Oo, pero may ano mo ba? Tawag na ko ani Papa Ju. Kung sa, kailangan binatural, anak. Okay. Betty, ano niya sa kasamuha? Kuan kanang mag-explode lang ta ko nimo nga kuan na ko ang Sus, nasa ka ng butang nga. Sige, kuha ng butang. Nausa mo ka nga. Dugay na napundar din katipon ta. Nausa mo ka marama ka guwati ka lipayak. Uy, paminaw lahi na. Mas kailangan na. Lahi na. Oh, ya, kay karon abi magabuwag ta, bawio na nimo tanan. Usa mo ka imong Wala man ko napalitan nga para nimo. Oh, para nato nga atom ng duha. Kung kinaan ka, ayaw na bawiya, balik diri. Magtapan lang dyan. Babalik na ko nimo nga sa kay lahi. Awa mo sa kumingon magbalik itong relasyon. Doon nga tagtanaw sa TV. Doon nga tagbutang dek soft drinks sa mga Ay, ito. kung dili ka mo ng kuwaon, ipaagi na ko sa legal. Iya itong legal, di ko madlok. Ano madlok ko? Di ka mahadlok. Nakikipirmahan niya nga, imo ka na. Ako na ako'y fingerprints. Ako'y mga resibo nga, ako'y nipalitan na. Ay, ikay nga, pero ako'y ko na. Inom na ko sa kapitan nga, giservisyuan ko na. Inom ko sa kap, daot Kuya, nga niyo kap. nasa kayo, giservisyuan ang imo. O siyempre, kapuyo, tapila ka tuig. Oh, noong sa kadiya, purtim kayo mo. Ako na ako resibo. Paog ka pa ng mga, no? Resibo tayo mo pag-servisyon ako. Oh, di naman na kinalabutan nga na. Nga, servisyuan. Nagkarelasyon ko ta. Nagkikumaay ko ta. Nauna-on ka na ako mga hinatag nimo mga sing-sing, mga silver, ako nang bawion. Oh. Sus, ayaw, anak, darling. Bahala ko ta magkadayon sa sagusa. At least natilawan na itong sagusa. Ayaw na ko, Naunsa mo ka. Dili, kay Ayaw na lagi, darling. Sangkaway na. Bibi ko, sumag ka. Ayaw na nabawi. Anong sa... Makapalit na bitaw ka nagana na ko. Hindi na ako kapalit na. Si Jude, na-Jude ko anak ko. So, Importante na para anak ko. kalimtan naman lang ni mo nga akong performance. Anong samsag ka? Sa performance mo nga, kabati ato? Uy, tinulay. Sa'yo, preto, darling, kung magamusulti.
Lainan ni mo. Sa amang ko ni. Darling. Nasakitan ko, di na ito mo akong gibuhat niya. Hindi ito mao. Sayop na Ito mo ito. akong gusto. Daan palagi yung ko. Mantog na, ikukulit to sayop lagi yung ko. Mas mululugod na. Oh, mo na to! Mo na to siya. Yeah. Oh, at least palaban ka ba? Biliban. Mana niya, mana. Training pa to. Ha? Wala dyan akong buhatan, Papa John, no? Oh, good. Ano ba, palaban juga ba? Kita ka nag-inisog na. Wad yung ka magpatawa ka magpatinag. Ano? Kaya gipalit ko ng butanga, wala man akong ginikanan. So ako rin man yung kamot na makuha na ako. Bito. Di ba akong palaban sa pang mamang papa? Mo, good. Sige. Yeah, balitay lang niya, mi, ha? Okay. Sige, salamat, Papa Joe. Salamat, Betty, ha? Okay. Okay, sige. Bye, baby ko. Bye. Bibi ko. Bibi ko. Bye-bye na, bibi ko. Kanang Tingog dahil. refle ako, ha? Sige, bye. Yeah. Mga kabarangay, tingana gina ng relasyon, no? But anyway, sila. Basig na baligya na tumaw din na mauli, kinahali na. Uma, di ka nga Andrew Dulio. Malay natin, Papa Joe. Ikaw, Drew, ano sa mayan, sakto to yung mong performance. Nako, mga kabarangay. Anyways, teka, salamat ha. Oh, si Joan Naranges o si Chan Senisa. Nakit ng tiyan o kinatawa. Teka, salamat. Okay, o si Rosalie Soronio. Nga, sakitas ng tiyan, Papa Joy. Ay, malaka na tayo hapasa na. Yeah. Sa pun makatabang, Papa Joe. We'll be right back. Don't you go. Handos bira sa usa ka problema. Papa Joe, handusi ko sa akong problema. Ipon ko sa parents sa akong pares. Gikalit man ko og hikap. Gikalit man og hikap ang akong private part sa amahan sa ako ang laki. Hubog man to siya. Mura man to siya og nakasuyop. Kay siga man kay ang mata. Gibira ko niya, siyempre nangusog ko niya, nisud ko og dali-dali sa kwarto og nanglak. Kuyawan ko sa akong anak nga girl. Mangingon mo po siya. Ang giingnan nga kumpares ana nga gibastos ko. Nagyaw-yaw siya sa iyahang papa. Inya pagkaugma murag wala raman ako ang pares. Sa tinuod di ko gusto gubot. Di ko gusto nga maguba ang pagtagad sa iyahang papa nako. Iyang papa ako na lang maglikay. So may angay na kong buhaton. Lain kayo good Papa Joe. Well, dilis ko ito siya marag hubog day. Unsa gito ni Papa Joe? Yeah, alas kayo hubog yan, marag ginamo. Oo. Yan. Ako pa ni mo dahil, likay na lang ka. So maglain na lagi sila, Papa Joe. Oo, kay what ka ba ba? Labi na og di kita mo kasado sa anak dito. Oo. Yan. Delikado yun nga na lahi labi na ka ng wadyo ka kila si mohang mga inlawsan. Oo. Kaya may labang ka nang musumbong ka mutuo ang Anak. gawas ang anak ang ginika na moingon niya ko anon. Moingon nga uy, wow, kanang di ko mutuan mo ang inahan mo ron ba ang asawa. Sige, Papa. Imo na pandaot. Oh, di magaway-away na noon. Di ba narabay gingon nga blood is thicker than water.
So, if I were you, ako'y kasulti nimo nga kuan lang gid. Kanang hangyoy mong bana or kalipin nga lahi na lang gid mo. Ana. Yan, kay basin og di na yan nung kakalikay ba? Yan. Nabigtiun na nakakay mga dagan na mga tao masudan. Pero dahil yung mga tao nga ingana no, para kanang butanga andam sila nga mahimong kriminal. Tinuod na Papa Joe. Oo. Labi na masudlan nag-ukok ang utok. Ang uban, di pa, napiban gani kay mga news, di lang kay ordinaryong tao, no? Mga tao pa yun nga nabalita ng simbahan, nga na, no? Kanang inyong buhaton diya, batigumi na lang inyong kwarto, ay may pa. Unsa na lang. Di na lang tayo magligoy-ligoy ba? At doon lang mo legit. Dapat ay legit pero panahon na Hindi Papa. na siya legit. At least mo nila trabaho. Okay. Di ba kay, kisa, Naki-number na Papa Joe. katong kopya ni mo, ang gilabang. Balik lagi. Katong ingo ka, Papa Jam, mo ni mga numbers, mga contacts. Hindi mo ditong gilabay di ay. Oo, nga. Tapos magdukan to na ako para sa 4. Oh, so, mo na nga, delikado bitaw na ingana bitaw. Ayan. Kay, siya, ingo si Roy, siya may pamuha na siya sa Reclapaps, reclamation ko no, kanang mga ingana, ba, kanang mga tao. O, napay mga tarpaulin. Lantay na ron ay. Chris Roy ba? Ay, nako. Lisuda bitaw ingana bitaw. Sige. Ato ning inainayan talaga. So, mas may pabalik ka puyo sa inyo ha. Di ba? May pa Papa Joe. Yan, okay. Siya, Papa John, asenso na sila dia, dili na sila kariton. Ano? Karton. Karton siguro. Yan. Okay. Anyways, liso na bito papalito yun, no? Mag-away niya. Laki, labi na laki, ba na yun? Ikaw siguro ba sinog nagsisi ka pakita ni mo paa diya? Oh. Di mo na malikayad Papa Joe. Labi na maligo. Nga magtapis lang. Yeah. Dili ka kuan ba kanang dili ka hawa ang bana kay way kwarta. Ay nako. Okay na pala dia papalitoy. Sige. Ato i-check to ni Papa Joe. Iyan. Sige. Okay, sige. Go ahead papalitoy. Handos bira sa usa ka problema. Ito Papa Joe, may hapon na ito hapon niyo papalitoy. Magpandos biro ang tako sa akong problema. Kabahin kini sa akong feelings Papa Joe. Ani man good ni Papa Joe na ako iya 5 years unya nagkabuwag mi last year Papa Joe. Tungod sa iyang batasan rapod kay di siya masabot nako. Christian manggugo niya siya kay Catholic. Supak siya sa akong pagtuo Papa Joe. Wa man mi magkasinabot usa pa Papa Joe, iya pagyud ko gipapili. Siya ba daw o ang akong relihiyon? Pero gipili nako ang ako ang pagtuo Papa Joe. Karon Papa Joe kada makita ko magkopol niya sweet kayo, maka-remember man ko niya Papa Joe. Unsaon man nako ni Papa Joe? Palihog tambagi ko imo magtatampo si Yang 23 years old sa Bohol. Yang. Well, in that matter ba? Dili man kita na siya angay gid ninyong Dalisan pa Papa Joe. oo. Ang Because God is love. Yan. Especially nga you are kanang worshiping the same God. Okay? And usay makaana ko ba nga why do you have to somehow mo bag
put a division by calling yourself Christians and ingani nga puros naman si Kristo ang inyong Ginoo. Di ba? Lalahi lang mo doktrina. Lalahi lang mo og practices. Oo, nakita ka pila noon. Sige. Lalahi lang mo og kanang pamaagi. But puros mo Christian, puros na Kristiyanos kung si Kristo atong Ginoo. What do you call yourself di ay kung naka sa Pilipinas na tao ka? Pero naka sa Cebu, niya usa na tao sa Mindanao, niya usa na tao dito sa Manila. Di ba, in general, we are Filipinos, di ba? Oo, Papa Joe. So, kinalan di ay tao na to, bisdak. Niya, kung sa Mindanao, sabi tawag yun, Manila, Manilinyo. So, murag regionalizing, di ba? Na buto na naon nga, puros naman taga Pilipinas. So, mura nagyapon na sa reliyon. Muna yung nakakuhaan ba? It's supposed to be sa reliyon, kung pareho mo kung tanaw ni mo muna sakto ang inyong gisubayan, whoever sakto, i-share ninyo rather than i-debate ninyo. You cannot please everybody. Lahi-lahi man ang pagtuo, maski pagpareha mo reliyon. Sumagod o kanang krimen nga nahitabo karon. Pareho ra mga reliyon ang uban. Nagunay. Na-practice bago na nila ilang reliyon. Di ba? Same religion. Kadugo ra. Usahay pa gani, di natin sa dugo, asa sa reliyon, sa dugo na lang. Kadugo ra lang mismo, pasakitan pa mga nila, buhatan mga nila gohan. So, kung inyo nang gamiton nga mo na'y babag ninyo inyong reliyon, di ka magkasinabot, anak. So, kato siya, nagtimail lang sa to siya dahil nga, mabaw na siya o kanang kuhan. Mabaw na siya o panlantaw sa iyahang pagtuo, ngayon papili ka. Yeah, ikaw said, since hugot ang imong faith, kay gipili nimo ang imong relihiyon, di ka angay masuya sa makita nimo sa ubang mga couple because imo man ang gipilian. Ni kuan man ka, ni follow man ka. Di ba? So, kanang ingana nga, iyampo na nimo. Okay, mura bag, Lord, kanang, lisod, pero ikaw ginawa gipili kay mao na ko pagtuon nimo yan. Tabangi ko. Kaya kung masuya ka mo napatintal sa nung kanuos dautan. Yan. So I hope nga you get my point. So kana siya day regardless sa relihiyon o sa dili, di mo magkasinabot. Kaya wa mo dyan na maggarantiya gid nga pareha mo relihiyon magkasinabot gid mo sa pamatasan nyo. Lahi ba batasan ng tao. Di ba? So that's my simple and humble way of saying it. Wala ko maingon nga that's a fact already, mga kabarangay. Yan. Napailayang opinion na rin, Papa Joe. Ha? Napailayang opinion na rin. May pa ko ng mga sugarol magkahiyo usapa. May pa mga sugarol ko na magkahiusa pa. Sa ilang tinguha nga manugal. May punto, Papa Joe. Yeah. Okay, sige. Hi sa dahil ni Mama Len. Hi ko na ni Hems Puhas na nakikinig siya. Yan. Nagipugay ka papalitin. Okay, bitaw, may pa magsinabot pa sa kwan. But if you're going to read the Bible, I mean, of course, with the intervention of the Holy Spirit, ka na masabtan ganin ba? You will tend to understand more, niya, deeper, rather than contradicting kay. May tabok, ang upan, makapasa na kay Biblia, o niya, makasugat o ka ng, kumausan mo basa sa Biblia, magpalabonay na manuo sila, unsa kalalaw mga ilang pag-discern sa Biblia, o niya, mahug na nung debate, o niya, wala na noon no siya magsubay na noon nga God is love, mag-away naman noon. Di ba? To think nga sa Biblia magani kay labi na pa doon nalit sa iso ipahiwati magani dito storya magani sa The Good Samaritan. Di ba? Yan. Okay, ato sa i-check papalit tayo, pwede pa ba? Sige, Papa Joe. Dali arigid sa oras, no? Yan. Hapit ang final hour. Hapit na sad. Angon sa Papa Joe. Ang final.
Na short problem dali papalitoy. Sige. Oo. Hindi ko siya may kunto Papa Joe na ako'y problema Papa Joe ba? Nara ko sa Cebu, niya minyo ko. Akong bana taga Dumaguete. Karon Papa Joe nakipuyo rami sa akong bana sa balay sa akong ginikanan. Kunya mag 3 years rami sa akong bana. Akong problema kay kada adlaw mi away. Nya away na mo sa akong bana nga ginagmay ra gud. Nga away kay mulala siya. Tungod kay mutingog man sad gud ang ako ang mama. Kaya naman ni napadangat. Nya dili masago kaingon nila nga di magapil-apil kay naa mami sa ilaha diri. Usa may angay akong buhaton. Di mo lagi tayo buhaton lagi, balik kag puyo. Kung di mo gusto nga mag-apil-apil ako pa mga tao sa inyo ang away, o dili na mo dako inyong away, di ang imong ko na tubag anak niya is that Maglain sila pa ba? maglain yun mo. Yeah. Siyempre, kung ako'y tag-iya sa bahay o yung mag-away-away mo kasama niya, may mga kami na ni mga under noon. Oh, may nga ganun ko ba, silo ba diya, bro, may kaikog da, bro, hawad naman kayo mo dari. Oo. Ito man, hindi pa di siya kabilin, nagpuyo pa mo dari. We'll be right back. Handos bira sa usa ka problema. Okay, mga kabarangay, papalitoy. Papa Joe. Sa iyo pa man di ay. Sa'yo pa? Oo. Anya, ay, napay time. Every Nabili. time, oo. Kailan niya? Dari ato, check kari Papa Joe, ha? Check, sige, wow. Sige. Dahil mo buka kayo. Oo. Murag- Sama na ako. Iunahan na ako sila Papa Joe. Okay. Dear Papa Joe, may unto, nga naman ni nga akong bana nga musuri ko sa akong mama o sa ate na ako. Masuko man siya. Moingon din nga mulaag ka para di na lang ka muuli. Iya edad Papa Joe kay 24, ako 18. Si Jonah din ni sa Toledo, salamat. So, nangigi Papa Joe. Masuko man siya, mingon nga mulaag ka. May pag din lang ka muli. Ingnan mo nga, selos ka, may padenta magpuyo. Prangkahan niya, Dritso. Oo. Di ba ingnan nga, klaro ana nga, ingnan mo nga, ikaw ba, mura mo si kagwa kay ginikanan, was siguro ka swig love sa mong ginikanan, nung masuko ka nga mabisita ko sa mga ginikanan. Ano na ako no, darling, kung mga anak ta, o panahon nga mga anak ta niya, ang atong anak kay sudgawas na itong panimalay, dili na ta niya bisitaon. So may feeling ni mo, anak? Siyempre, mangluod gina Papa Joe. Di ba? Yep. Mo na siya. So, ipasabot, depende na kay mga bata, mugod-mugod. Di na si kinamdala, okay, 24-18, ginahan na nga, mura ba, o simungaan pa ba, lum-lum, pero... Edad na, sakdan lang. Lum-lum. Okay. Sige. Anyways, kahit anong mga bata karon hindi pa kasabot. We'll be right back mga kabarangay. Don't you go. Handos bira sa usa ka problema. Barangay 99.5 Induta. A very promising line till death do us part. Sakpan ka ni ka-chat, buwag dito. For sa to, better for worse till death do us part. Sakpan ka nag-iring, buwag dito. Or sakpan ka nagbisyo, nag-adik, buwag dito. Mamali na record sa mga minyo ba papalitan? Yeah, usually Papa Joe. So, una mo buwag, mo na fix it first. Kumitari promise mo till death do us part for better or for worse, kay check sa ninyo mga bati. Kasi pa din doon na hinundan ganun na bati na siya. Diba? Correct. Kay ang mga bati sa uban, doon na yun na hinundan. Okay, nanay may problem di papalitay? Adan sa pag-test Papa Joe. Okay, sige. Unang problema.
usa ka problema. Ganun, Papa Joe, ang akong problema kay about sa sex. Oh, this is a Gender? very delicate ang programa ito ay rated SPG. Nobay na manggulang ay kailangan. Sa akong bana, Papa Joe, kay mag 1 year kapin na nga wala ko bana. Sa akong bana, Papa Joe, kay 1 year na ko kapin, wa ko ga paggamit niya. Sukad pagbuntis na ko. Dahil karon 9 months na ang among baby. Ako lang, Papa Joe, ba okay ra ba ingon ani niya, Papa Joe? Muhangyo mangyud siya na ako, Papa Joe, sahay, pero di jud ko. Ngilngigan ko. Ilasan ko. Di anak niya pa ko dyan, no? Ilasan ako niya, Paps. Niya, magyaw-yaw ko kayo, Paps. Muundang rapod dayon siya hangyo. Usahay, Paps. Magsariling sikap ka lang siya. Oo, mabantayan na ako. Maluoy baya po ko, Paps. Pero di na di ko ganahan mo paggamit ba. Dili ba kaha ni mangitag lain, Paps? Kay tan-aw na ko, work o balay man siya. Please advise me. Yan. Kung balay pa na ron. You know what, Day? Sa imo ko 9 months pa manggug ka, no, di ni mo malikayan, and I'm sure nga guilty ang ubang mga babae ani nga mga bag-ong nanganak nga because of the traumatic experience that they experience. That's why they're traumatized. Nga sakit di ay kayo manganak ba? Ilami pa ba, Joe? Labi na nga makaunahon na ka nga pwede ka mamatay o nga na sa magpanganak nga na, or now nga gasto sakit nga na labi na first time nimo so di gyud mawa sa mga nahuna ang kahadlok ba nga iyay ba si mamabdos ko anik sakitar ba manganak ko. Tanas girly. Si Girly? Dili to salig. Swerte ra ba ka nalingkuran na iya pa ba, Joe? Nalingkuran na naman buntis. So, mao na siya papalitoy nga na ba mga babae nga na, pero ako ba na psychological naman sa gunagod. Abito. Yeah. Pero siguro because imong focus na sa imong bata, and maybe I'm not saying sakto, but you have to consult a doctor kay basin sa duga ng hormonal effect ba kay bago pa ka nanganak ba, so wala pa dito ang imong gana. Yan. So the certain type of kanang hormones but that would trigger the LIBIDO. Ano yung mga bata? Sige pa pa. Basin og mao na nga dili pa jud ka andam. Pero moabot ra gid na. Wala ba ka daw tagaglab ang iyang siya pa ba, Joe? Dili Yung bata? dili sa maluwig. Wa mo siya mingon nga mo tayo. Di lagi siya ganahan gyud. Sige. Oo. Now, your question, the other one is that di ba ka siya mangitag lain, Papa Joe? Kana. Well, Day, sa kaminyon magudo, whether you like it or not, that kind of thing is gitawag na siya og gift of marriage. Muna siya reward ninyo sa inyong pagkaminyo. Di ba? Maski gani mo pa minyo pa ba, Joe? Yatag na. Cash advance. So, ano? Inyo ganang obligasyon ang pagsumpay sa Ha? Sa mga naputol nga wire? sa pagsumpay sa iyong gibati. Sa imo yun ang obligasyon paghatag og kalipay sa mong bana pinaagi ana. Ug ikaw sad bana pinaagi sad ana. Dili kay hunahunahon ra sad ang inyong kaugalingon ikaw rin mahawas no sa kalisod. So sa pagkakaroon, Day, you start ka na bang
conditioning your mind going back sa kuan. And maybe kuwang rasad og kanang kuan ng imong bana, kanang initiation ba? O mo na nga wa pa jud kayo effect. Di ba? Pero sakto ba to yung gibuhat o ba nga nagbuhat na sa ingon? Di mo na because human as we are, we have the urge. Okay? May tagimong tapad di mo diha kay anay. Ano? Babae biya gyapon imong nga kuan, imong tapad diha, ya doon na gunay gitawag og opposite reaction. Ayan. Okay. Ha. Alright. So, mo na siya. So, kung inyong balibaran ng inyong banana, yes. Pwede siya ma-frustrate, saputon, maglagot, tingana. And then, tendensya na, imbis mulig sa'yo, di ginamulig sa'yo, kay mag-usam siya dito. Maogid. Nga, wala na yung pakabana iya asawa niya. O, di, muhapit sa nag-bar. Hantod nga, pwede nga, naay mo turok nga something. O, di ba? Oo. Ay, si Marjon Gunato, ningon siya, sus, Papa Joe, nga ako asawa. Mura na lang sardinas. Aplihan na lang walilain. Dugyan ni Marjon yan. O mga asawa, di mo mo ginamos. Ginamos? Oo. Nga naman, Papa Joe. Nagka-mouse, nagkalami. May mga angay. Oo. Yung mo ngayong amorong sardinas. Nasa iyo ba niya? Murang ginununan. Uy? Lami kung paugmaan. Sure, Papa Joe. Oo. Ingon si Butch Zambrano, muhapit yung bar, Papa Joe. Ay, siya kabaw na yung gana. Butch, ulit sa'yo dito, tanawa tong mga panday dito. Tagay kong picture. Ang payag, Papa Joe. Si mga architect. Ayan. Butch. Ako ba? Butchoy. Okay. Yung mauna siya mga kabarangay. Nga di nyo malikayan nga doon yung mga problema ng uban, magbugubog, kay guli, manghasi. Di nila mapagawas kay grabe sila gugma sa ilang asawa, di sila ginan nga mag-away. So na magbugubog na lang yan. Ito din nga, ikato na manggawas. So again day, naragyan na ni Mantubag. Matod pa ni Rogelio siya, Papa Joe, depende na Papa Joe sa makasinabot sila, Papa Joe. Magsinabot niya, asawa na niya, magsinabot sa butong ni Mesa man. O, di ba? Yan. Sige, ato ning Joy, klaro gato ng kuhan, Joy, ang picture kay Moses sa pitas. Hindi na makita. Ipasa lang din mo, yan. Simplik ka sa ito ng umar, Papa Joe. Ingon sa si Carl Dalanon siya, tilaw po doon kapritada panagsabay Marjun. Sumalbong kasi mong asawa dyan. Okay. Hi sa ni Gerald Dawkins. Hello. Wala pa mo gawas mga last week of March pa to. Yan, ang book. Okay, sige. Apela niya papalitoy? Dahil sa text line, Papa Joe. Laing problema. Okay, sige, go. Handos pira sa usa ka problema. Joe, papalitoy na ako'y problema about sa akong ex. Dugay naman nung tami nagbuwag, hapit na mag 1 year, pero nga nung hangtod karon permi gyapon na ako siya mauna-unaan. Niya gusto na ako, Papa Joe, nga magbalik mi kay ako manggod ang hinungdan nga nung nagkabuwag mi sa una. Kay ako manggod ang nangita og paagi nga magkaaway mi. Unya gibuwagan na ako siya.
Pero sige gyapon siya text na ako sa una. Bisan nagbuwag na mi kay di man gyud siya gusto nga magkabuwag mi. Kini lagi maluoy ko Papa Joe, girl die ko. Hapit na unta mi mo 2 years pero ako ray gisayangan tungod kay nagpadala ko sa ako ka moody. Niya karon Papa Joe naa na siya ay lain. Tinuod gayud ang ilang gingon nga nasa huli na ang pagsisisi. Ja, pirmi lang nako ipray nga unta makalimtan nako si Ja. Usa may angay nako buhaton Papa Yo. Oh, may original nga nila. Papa Yo. Papa Yo. Kasi na ipapasahod, Papa Joe. Okay. God bless. Ito siya. Ato si Jan Tambagan, Papa Joe. Oje. Well, mao na siya resulta lagi kana mo decide nga dili pagyud bitaw ing ana kalig-on ang baruganan sa imong gustong desideran. Mao na siya gingon day nga it's a wake up call for you. Siguro sa pagkakaron di mo magkabalik yun ano siya. He deserved that person nga naghigugma niya. Nga sayang magud kung iparis siya nimo niya inganar na imong pangutok luoy kay siya masakitan lang siya ba. So ikaw kung siya gyapon mo ideal mangita kag lalaki nga susama niya pon nga imong entertainon and then iwas na kasi imong mga binuhatan sa una nga dili ka magmudi-mudi para dili masayang ang imuhang love. It's a learning process, it's a learning way of kanang correcting our behavior and atong attitude yan. So again, next time, di na ka mag-mudi-mudi. Sige. Napailay na Papalitoy? Ato i-check Papa Joe. Yan. Later on, Papalitoy tangin niyo si Papa Don Romantico. Yan. Okay. And, sabihin na Adri. Na Adri Papalitoy? Sige diyata Papa Joe. Oo. Ato na lang siyang i-dritso. Sige. Good afternoon, DJ Papa Joe. Aba, DJ na ko, ha? And Papa Litoy, don't mention my name. And please, before I get sleep, DJ, can you advise me about my problem? Aba, matuog na dahil siya. What time na niya gisend? Ini ka 2:27, natuog na ni Ron. Ini ka dungog sa iyong tambag, sa imong tambag Papa Joe. Oh, matap siguro niya, no? Tapas ko na. Okay, so I have a son. I never seen before. I haven't seen him before. Siguro. Sige. When he was born in this earth. Sa Papa Joe, mahal natin tuwalya. So again, I have a son I never seen before when he was born in this earth. It's because the parents of my ex-girlfriend are against me. Of my attitude like bugoy daw ko. Then after that, nagbago na ko. I have stable job and ang support my child, but my ex-girlfriend said, kung magkakita mo sa imong anak, it's not choice, gamay ra gyud. Cebu. Pero di na ko gusto ipakita sa imuha ang bata o dili ko makikita nimo. Ang bata ra maka-decide if ganahan siya nga makakita nimo. 2 months na may away communication. Ang March 16 birthday sa akong anak, sa FB ra ko nakita sa picture sa akong baby. Og it's pagyud kauban sa work ko nanugo i-upload ang picture. Huh? Okay. Asa na to? Sa akong baby, so sa kauban ko nagsugod work na i-upload ang picture pagkuha sa account sa akong ex-girlfriend. Na siya ay bag-o. I-upload 1 year na may buwag sa akong ex-girlfriend. What your advice, DJ? Miss na ako ang anak and dili po ko magkaadto sa ilaha kay makulatahan na pod ko. Pareha sa una, gikulata ko sa iyang papa. Hasta siya ni-apil o kulatan ako. Hahay, angay na ba ko mo give up? Give away? Give up, give away. Mas mga tayo sa giveaway.
Ay din ni Ronald Luis Evitero sa Oxley Giselle sa Malones talaga. Sa Panes, gamay. Siya, angay na ba ko mo giveaway sa akong anak? Stop na lang na ako ang support or what? Please DJ, aron na adyoy peace of mind o naka-work o tarong. Okay, sige. It's understood. So, ang mga na yung anak, mapalito yung kita na sa picture. Sige. Baby pa. Yan. Well, wa sa jud ta kasabot no kung mingon ka bugoy-bugoy ra nya mo na nga mo ni rason nga ko sa papa. Yan, nagbago na siya, Papa Joe. Tapos siguro yung laom nga rason nga nung Hindi siya madawat. oo, na siguro kay gibuhat nga something nga di gyud madawat. You know why? Kung ang ginikanan ra ang naglagot nimo Yeah. tungod kay wa ka dawat sa imong attitude, sa imong pagkabugoy-bugoy sa una. Ang pangutanan ako diya, nga nagtangag og dakong question. Ay, tanyag day. Nganong iapil magkulatan nimo ang imong uyab? See? Mausad na, Papa Joe. Di ba? Kamu diya nga naminaw ko siya suwat niya apil og kulata. Matod pa niya, di siya makato sila kay makulatahan na po ko pareha sa una nga gikulata ko siyang papa hasta siya niya apil og kulata nako. So meaning to say, na kay gibuhat nga against sa babae nga nakapasamot sa kalagot sa amahan diha nimo. So ikaragi makatubagan na dong saan mo pag-prove na. Kaya nga naman og babae kung nahigugma siya nimo kay nakaanak mo nya wa kay nabuhat niya nya kung taon ka siyang amahan, mubabag gito siya, di ba? Siyempre. Ayaw. Ayaw sukmaga, baba pa. Aris baka. Nga naman. Ayaw pa kay mukis para ba na siya? Oh, di ba papalitoy? So pwede. kana kini apil og kulata imong Kalib-in. imong kalib-in niya. Oo. Doon na dyan kayo nabuhat nga bati yun. Nga mo'y nakapatrigger nga dili nakapakit-on sa bata. Naadyo kay gibuhat yun. Imposible kay gwa. And maybe, nga mong gibuhat niya, nangita siguro kaglain. Kaya nga nung nga naman kasurok ang dugo sa imuhang kalib-in. Nga, kuan, nga dili na niya gusto ipakita ang bata ni mo. So naadyo kay gibuhat nga bati. Kumingo ka nga drugs. Imposible kayo. Oo. Kabugat. Or, wa sa tagabaw nga, tungkol sa mong kabugoy, butang talag, yes, wa ka mababay. Basin na wa ka mo respeto sa iyahang pamilya. Basin dito, nagkasihasi ka dito sa ilaha. Pwede. Unya nauwawan, niya imong giaway ang iyang amahan, o naroon inahan, ginikanan, unya kalagot siya, imong uyab nimo, naglagot na lang nimo, sir, kaya wa kay batasan. So pagkulatas imong kuan, sa iyang papa nimo, ni timang siya, patimang taga may So, kana dong, ikarigi makatubag anak. Pero kung kumingong ka nga, angay ba rin mong putlan mo sustento, dili. Kung may labot ang bata, sustento yung bata. Kunya, kung na siya bago, ako mo nag-ingon nga, dawato ni mo ang kamaturan. Kaya nisod mo ng butanga nga, di mo andam. Pero para nako, again and again, imposible kini may tabu ugwa kay gibuhat nga bati. Ana. Yan. Kaya i-fight ang tagas babae yun. Anyways, mga kabarangay, wala na ikong para